Ay mga tipak magkuan nita karon matuta sa mga pharmacy. Kay na curious mi sa mga kuan sa mga balita nga urot-urot na daw mga paracetamol mo especially ang J6. Testingan na to og tuyok gikan diri sa kuan lang sa siguro kay init kayo. Damilag to agusan. Testingan na to og wala tinuod bagid nga wala na yung mga paracetamol. Sige. Oh, dugay kay ka. Yabi. Oh. Larga ko yabi. 5 minutes later. Among gitry karon nagkuan mi suroy mi sa mga pharmacy na kung tinuod bagid nag-ingon nila nga shortage sa mga paracetamol o mga tambal. Tinuod gyud ay siya. Sika na yung mga pharmacy mo na palit Joseph pa wala na yung mga Biogesic. Dicolgin mismo lisod gyud pangitaon. Nami sa kuan, nami sa frame karon. Gikan pud mi kanina sa to nga pharmacy kanina main? Unsa ito nga pharmacy dito? MEP, sa MEP wala na gyapon. Joseph ray na wala na gi Biogesic o Dicolgin. Ato ta sa third na kabasig na makita ta. Natay katuloy nga pharmacy. I-try natog naaba nata sa kuwan. Selmari Pharmacy. Ha? Wala gyapon, wala. Ato ta si ikaw pat.
tipak natani sa Eagles Pharma Health. Testingan na to. Wala po daw diri sa Eagles, wala gyapon diri sa Eagles Pharma Health. Ito na po dyan sa map. Dito speaker. Yan, mana na diri sa map pharmacy. Na? Oh, wala gyapon daw ila guys, wala guys. Hindi na ta sa kuan. Kaunom na ning pharmacy, kaunom. Medrosa Pharmacy. Ako mismo ang utana guys ako na ba. Singat to. Last man nga pharmacy ko diri. Ayo. Namoy ba yung G-Sec, ma'am? Sorry doon lang, Rexidol din, sir. Okay. Okay lang ha. Saridon Rexidol. Ano yan po, sir? Saman. Ano sa dyan? Muta na kung sina. Narag-iso, ilang sold out. Ano yan po? Nakikita sila gipost sold out. Bayo po. Rexidol. Pana lang. Apil, bayo po na lang siguro. Sa may tsada, ikaw wala din. Mga to guys, kaunom na tanga tindahan, wala. Sold out yun. Isa pangitaan ang mga paracetamol. Okay, last guys. Ika-7 ka pharmacy. Ika-7. Dirita. Mimens Pharmacy. Laka guys. Murag wala gyapon daw diri sa Mimens guys. Istorya ni auntie oh, istorya ni auntie. Kay gituyok na gyapon nila mga pharmacy, wala gid ni ba? Dito sa Oboste, wala gyapon. Wala gid lagi, wala gid ani sa cruising, wala na da. Wala na yung mga paracetamol. Isudo na kay pangitaon na eh. Mimens Pharmacy X Chips. 3 hours later. So mo to siya guys, 7 ka pharmacy among nadtuan. Wala gyoy by G-Sec. Pero dili gyud mo dapat magpanik eh. Kanang na may alternative, na may usa tong napalit na to. Bioflu, Rexidol. Bioflu, Rexidol, dagan man. Kumbaga ang among giblagis, ko nang gitara ni by G-Sec kay. Kay by G-Sec, turut-turut yun noon. Pero di man dapat mabalaka, dagan man kay among kayog paracetamol sa mga kuan. Pero kung by G-Sec nyo pangitaon, kana gyud maglisod yun mo pangita, pito na ka pharmacy gikan sa namilag paingon diri sa agusa ra magyutuan, wala gyud tanan. Pero mas maayo gyapon, pundog gyapon mo og paracetamol kay kaso og bation mo og symptoms. Di na mo ingon nga kamo pa mapalit, ay pa mo mapalit sa pharmacy, nga maka-contact na noon mo. Pag bation na mo og symptoms, diyan lang mo quarantine mo dito sa inyong balay. Dito na mo inom og tambal or paracetamol para kay nanon mo stocks daan. So kato lang, legit ginon siya, nga walay by G-Sec na pero dagan pa kay paracetamol eh. Sige na, bye-bye, God bless. Don't forget to like, share, and subscribe sa among YouTube channel, Nati Barba.